Maayong adlaw mga bata, ania na usab si Teacher Arcely kaibigan. Aron pagtudlo kaninyo sa pagbalik pagkat-on sa mga hulagway nga adunay tingog a ug ang pag-ila sa tingog a. Karon mga bata, ako na usab ipaambit kaninyo ang sugilanon nga inyo nang nadungog. Ang paborito ni Ara. Sayo sa buntag, gilutuan si Ara sa iyang nanay o ginisang alimango. Giandaman usab siya sa iyang tatay og abukado ug atis nga himuong ice cream. Ibutang sa apa kay paborito kini ni Ara. Karon mga bata, ani ang mga hulagway nga adunay unang tingog a. Abukado, aso, alimango, ates, apa, ara. Balikon, abukado, a, abukado. Aso, a, aso. Alimango, a, alimango. Apa, a, apa. Ates, a, ates. Ara, a, ara. Karon mga bata, ania ang tingog a. A, a. A. Balikon, a. A. Balikon, a. Mga bata, ang pagsulat sa tingog sa letra, aduna siya'y bar sa wala ug sa tuo nga dapit. Timani nga adunay bar mo na siyang gitawag og tingog. Tingog sa a. Karon mga bata, atong ilhon karon ang unang tingog sa hulagway nga akong ipakita. Unsa kini siya? Unsa ang unang tingog niini? Sakto. A. A ang unang tingog sa abukado. Unsa ang unang tingog niini? Sakto. A. A ang unang tingog sa aso. Sakto. A. A ang unang tingog sa alimango. Sakto. A. A ang unang tingog sa atis. Sakto. A. A ang unang tingog sa apa. Sakto. A. A ang unang tingog sa ara. Hinumdumi mga bata nga kini nga pagkasulat sa tingog gamito ni siya sa pangalan nga adunay haom o sakto nga pangalan. Sa English, specific name nga pangalan sa tao, butang, lugar, panghitabo ug ideya. Karon, kini usab nga tingog o kini nga pagkasulat sa maong tingog gamito ni siya sa pangalan nga adunay kasagaran nga pangalan. Sa English, common name. Sa tao, sa butang, lugar, panghitabo o ideya. Ug ato kini pagahisgutan sa sunod nga mga leksyon. Karon mga bata, atong buhaton ang buluhaton ikapito. Ihatag ang saktong tingog.
Sakto. A. Sakto. A. Sakto. A. Sakto. A. Sakto. A. Karon mga bata, nakakatun na gayud kamo ug unsa ang tingog A. Daghang salamat. Bye-bye.